Uy, may buntag nan. Salamat sa pagsita sa hanang isulit. Karon na ako i-share sa inyo ang kung saan niya mag ayon. Let's go. Karon kita mo kung saan niya pag ayo keyboard nga hindi na ito siya mo hindi na siya mo function kaning W sigara kaning isa muna ng mga guba hindi mo kuha sa iya atong ipulidan karon ato lang sugdan ato ning abrihan hindi natin bili ato mo abrihan ni kanya atong abrihan na kani siya kaning W kani ato ning kwaon kani siya nagito na to sa kasana naalay hait ato ning nagiton ni siya ano yun buba na siya ba siya mo konting buba na siya oh nag-isi na siya marap karon ato na ibalibag wala na gyapon ni kuan ta then nakita ta tanis keyboard nga nang guba na dili ta magkuha kaya siya mga nakon ni siya nagamit lahi di niya sa keyboard uma parin dahil mabalik karon hindi siya ta magkuha sa kanina ni dili ta makuha kung dili ta makuha daning mga grabe nga ginabitan na gid ba nga ni dili ta makuha sa palagsara mga gamit nga key palagsara mga gamit nga key kaya wala click on pa manggid yang siya di guman niya kani F11 guys siya guys kani atong paon para paon na to ha para wala na then paon na to ang iyang humahina-hinaya lang kay pas niya mag-isi wala wala guma yun siya then kani atong isa nga keyboard ani ato ibalhin itong guba nga guma kani siya mo dito sa speakers karon ato na ibalhin dani hinaya ra gyapon bitang sa stick ng hait adi din nga hait kaayo dili ko sa anang maplastar sa pagbutang maplastar sa pagbutang nga comfortable bitaw siya mo play then ato ibalik para balik na W hindi natin ibalik iduot lang siya okay na sim gyapon kung unsay madaot dani mo ra gyapon atong buhaton kuha ra ta dani kaning guma dani balay dani ora di ata magpalit sa kuan board kit sa kala ingani dugay gini mailis na dani kay guma mailis na dani pero kung wa kay hinanawan di palit ka sabi ni mo unsa na daot guma raman kaya ibalin na dani okay na din siya madulaan na din siya para nato na gani sagasa na niya nang mura gyapon nga posisyon atong i-40 sa kasagara gina ako ay 40 sadang i-40 pero na luntad sa bang tayo nagana din mga pagkatuig tanya karon atong testingan para
Ito daw nga video ka ng kaning mouse. Hindi ka punta mo palit ani. Nay, diskarte ani nga. Magamit ka po na to. So daw nga video ni ako i-upload sa video. Sa ni ba repair ni mouse. Hindi ito mo palit ba maintenance sa computer. Mahal ba yung mga maintenance dali? Sa computer. Sa ani, kape siguro. Mamo na lang ako pa tagugas. Tara. Dina. Disiplina. Kita niyo. Ito na. Pwede na. Pwede na to gamiton. Mura to akong tips nga sa on pag repair. Off lang nga amoy naibawan sa akong pagtudlo sa inyo kung saon ito later. Para pud ta ba para gyud na kasigta sa atong kwarta. Payat na lang nato sa bugas. Off nga naamoy na sadtag sa akong pagtudlo. Naamoy na sadtag. Palihog lang. Subscribe at click para ma-update kayo. So, ako nga video katong mouse. Ako ipakita sa inyo kung saon. Guys, salamat. Good health sa tanan. Ingat kayo. Bye-bye.